Annyeong Yerbun! We're going to react on Blackpink Stay. Kada! Uy, wala yung tugtog. Uy. Wala pa gani. Excited like ikaw. Uy, oops! Oops sa'yo! Ay! Again. Ayan na lang. Tsakaman. Tsaka man kidaryo. Oh my gosh! Oh my gosh! Kaya talaga pag mga live show. Uy, baka nakamute ha? Sige, okay na. Sige. Again, we're going to react on Blackpink's music video Stay. Kaja! Wala si Tigol ka. May makdo. McDonald's. Kapan. A little, ano sa tinakabatang? A little... Good heaven is a place. So, we're nothing. How did siya makanta? Kamayan, naglabas. Uy. Fit ka siya. Maulo akong tiyan-tiyan. Fit ka siya. Gwapo dyan siya tingog. Oh, Jen. Wapahan. Gwapo dyan kayo siya ay! Hindi siya. Wah, muna ipakita ni Ma'am Len, no? Alam mo, hinato ng mga jar. Haro. Gwapo kayo siya. Wapa ka siya. You owe me... Tutusin mo. Heaven is a place. Gwapa po si Jisoo. Gwapo pa kayo siya. Uy! Ano to? Kanang skateboard? Uy, wala siya si Jungkook. Gupahan niya. Si Jungkook, kaya na lang pa si Jungkook, diba? Gidoy-duyan. Ayun, magod pag-studyag. Ano sabi? Oh my God! Kasi ngayon sa bias pa kayo tag BTS. Sige kayang boots. Gwapa po kisa Lisa. Oh, gupahan dyan dyan ni Kim. Ay, Lisa. Ako kasi yung jacket. It goes something like... Nice, good ang tugtog. Payatan eh, Lisa Glex. Kung ano tong chords din, yung mga tatana. Oh ha? Wow! Ako si Rosé, mag-gitara lang, pwede akong kanta. Oh, gwapa! Yawa! Gwapa! Gwapa sila tanan. Gwapa kay si Lisa. Oh. Cute kaya yung boots. Wala, gili niya si Lisa. Wala pa. Wala pa. Gwapa kay siya ti ay. Kim, eh. Ay, Oh, gwapa. Ah. Gipaksan. Wow. Mo ba na sa ano? Nindog lagi akong lahi buhay yawa. Gwapa kayo si Jisoo, no? Ano kayo siya, no? Masya angel og no. Cool lang ilang kanta. pang jam-jam. Oh, jam. You owe me, look, that happens. What happens? We, I love. What's ito? when I love, When I love. umpot no kabalo. So, kung lagi ka te. Dance with me, wish you were here. I wish you were here. Gupahan nila, uy! Guwapa dyan silang tanan ay. Radio sexy kayo sila, no? Oh, Jenny! Guwapa kayo siya, te. Gupahan niya, uy! Mama na mga creepy nga tao sa likod. Nasa ano? Behind the scenes. Mga tao man dyan na sila, no? Paano din, high-tech, ang crazy. Wow. Nice. Nice. Mga gwapa ka silang tanan. Nice. Nice. Nyang.